Ang iglesia ba building o katawhan? Igsoon hangtod karon, wala pa gyud nakasabot ang uban may tungod ani. Kung moingon ta og iglesia, ang unang musulod sa atong hunahuna mao ang building, ang simbahan nga atong sudlan matag Domingo o Sabado. Apan kung atong susihon ang kasulatan igsoon, makita nato nga lahi ang gipasabot sa Dios. Ang Biblia nagtudlo nga ang iglesia dili lugar nga ginaagtuan, kundili katawhan nga gitawag sa Dios aron magkinabuhi alang kaniya. Atong basahon ang unang Korinto 3:16. Ingon dire, wala ba ninyo hibalue nga kamo mao ang templo sa Dios ug ang Espiritu Santo nagapuyo dinha kaninyo? Ang Dios nagapuyo sa mga katawhan igsoon. Klaro sa kasulatan nga ang Dios wala mo pili ug mopuyo sa bato o semento. Ang iyang gipili nga puloy-anan mao ang kasing-kasing sa mga tawo nga mituo ug misunod kaniya. Atong basahon ang buhat 7:48. Ingon dire, ang labing halangdon wala magpuyo sa mga templo nga hinimo sa kamot. Igsoon, ang building importante ug mapuslanon alang sa pagtigom. Apan dili kini ang iglesia. Ang iglesia mao ang tinubos ni Kristo. Nga gihiusa isip usa ka lawas dinha kang Kristo. Atong babasa sa unang Korinto 12:27. Ingon dire, karon kamo mao ang lawas ni Kristo ug tagsa-tagsa kabahin niini. Karon igsoon, kung kita ang iglesia isip lawas ni Kristo, nagpasabot nga ang atong ulo mao si Kristo. So nagpasabot nga dili lang matag Domingo o Sabado makita ang atong pagkabalaan, kundi makita sa matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Atong basahon ang Mateo 5:16. Ingon dire, pasidlakan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tawo, aron makita nila ang inyong maayong mga buhat. Nagpasabot kini igsoon nga ang atong pagkabalaan makita sa matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi diha kang Kristo. Dili man pwede nga balaan ka sa Domingo ug Sabado, unya sa Monday to Friday naa ka sa sala. Mga paghubog-hubog, paglibak, pamakak, pagdumot ug kapungot, pagpangawat, pagkamahitason, pride, o guman pang mga sala. Dili na pwede kang Kristo igsoon. Unsay sulti sa atong Ginoong Hesus sa mga magbubuhat og sala? Atong basahon ang Mateo 7:23. Ingon dire, unya igasulti ko kanila sa dayag, wala ko kamo mailhi, pahawa kamo kanako, kamo nga magbubuhat og sala. Ang bersikulo nga atong gibasa igsoon, nagatudlo nga dili igo ang pag-ingon Ginoo o ang pag-angkon nga sila reliyosong tawo. Bisan pa og nag-alagad kuno, kung nagpadayon gihapon sa pagbuhat og sala, dili gihapon ilhon ni Kristo igsoon. Ang pag-ila ni Kristo dili makita sa bakbak, kundili sa pag-usab sa kinabuhi igsoon. Ang mga nagpadayon sa sala, pagasilutan og si Kristo mismo moingon kanila pag-abot sa panahon. Ingon si Kristo sa bersikulo sa atong gibasa, pahawa kamo kanako. So ang atong mga pulong, buhat ug ang pamatasan mao ang nagpakita kung kinsa gayud ang atong
gialagaran igsoon. Now, ang iglesia igsoon dili pader og saminto, dili lugar nga atong ginatiguman, kundili katawhan nga nagkinabuhi kang Kristo. O ang atong pagkinabuhi kang Kristo makita kini sa matag adlaw-adlaw, dili lang matag Domingo o Sabado igsoon. Karon igsoon pangutan na imong kaugalingon. Ang ako bang iglesia nagtudlo sa pagsunod sa doktrina ni Kristo? Maayong adlaw kanimo igsoon, palihog kog follow sa atong page aron nga makakita ka sa uban pa natong mga sunod nga video. God bless.